pambalitang espesyal nga ihatod nato kaninyo para sa Good Morning Philippines. Nakuhaan og video sa CCTV ang pagpangawad sa pipila ka mga lalaki sa usa ka merchandise shop sa Los Angeles, California sa Estados Unidos sa $30,000 nga balor sa sikat nga anik-anik toy nga labubu. Sumala sa tag-iya nga si Joanna Avonado nga balig duha ka buwan pang-abli ang iyang tindahan sa dihang gikawatan. Gani ang maong shop kay gisulod sa dili mo minus upat ka mga individual og nangawat sa iyang tindahan nga miguba pa sa tulo ka mga CCTV cameras. Ang mga labubu dolls kay popular karong panahon nga adunay mga rare editions nga moabot sa balor nga $100,000 nga maoy humot kaayo sa mga kawatan. Samtang sa laing detalye, mga kabombo kabalo ba mo nga sa kinalawman sa kadagatan sa IC North Atlantic dunay ancient Greenland shark o labing karaan nga Greenland shark nga gituuhan nga halos 400 na katuig ang edad. Ang maong Greenland shark gikaingong naglangoy na kaniadto pang 1600s, mga panahon nga wala pay mga sakyanan, kuryente o kaha mga telepono. Hangtod nga miusbong ang teknolohiya nga nagpabago sa panahon. Samtang ang female Greenland shark ang nipailawom sa kadagatan og dagpuyo kining untouchable. Ang Greenland sharks mao ang mga longest living vertebrates on Earth nga dunay lifespan nga mulungtad og tagpila ka siglo. Hisgotanan gahapong iho dito sa Costa Rica. Kumpirmado sa mga researcher ang pagkadiskubre sa usa ka talagsaong kulay yellow nga nurse shark nga adunay puti nga mga mata nga nakita sa baybayon. Nadakpa ng 16 feet nga iho sa usa ka sports fishing trip. Kasagaran mga brown ang nurse shark aron nga makatago sa seabed apan sumala sa mga siyentipiko mas lantad og mas dali kining mabiktima nga gustong mudakop tungod sa talagsaong kulay og puti nga mata. Sa laing detalye, kalit nga nabago ang dagan sa kinabuhi sa ka-homeless og palahubog nga lalaki sa Brazil. Human kini nakadesisyon nga moapil og dagan sa 8,000 kilometers fun run nga giorganisa sa ilahang lokalidad samtang duda pa kini hangover. Sumala ni Isaki dos Santos sa Pinho, wala matud pa siya magdahom nga mag-viral dihang nakadesisyon nga moapil sa lumba sa ilang lugar sa Garafao do Norte, Brazil. Pag-angko niini ni dagan lamang siya aron nga mahuwasan sa iyang kahubog. Tungod sa viral ni ining video diin makita sa live stream sa maong lumba, naka-cargo shorts lamang si Pinho, naka-t-shirt ug naka-tsinelas apan desidido kining tiwason ang iyang dagan taman sa finish line. Rason nga daghang mga netizens ang nibilib kaniya. Taliwala pa man nga nag-una si Pinho sa mga unang minuto sa maong lumba, naiwit gihapon kini sa katapusan apan tungod sa iyahang kadesidido gihatagan na lang usab kini og gold complimentary medal sa mga organizers. Daghang natandog sa istorya ni Pinho, rason nga nagbaha kaniya ang mga running shoes ug pang kagamitan panglumba. Sa laing detalye, nalingaw ang mga netizens sa talagsang inkwentro tali sa Ilaga o Alimango nga ilang nasaksihan sa viral video nga nakuha sa camera sulod sa kabalay sa Barubo, Surigao del Sur. Napatay ba ang usa sa duha? Kani atong Miyerkules na sayra nga nahitabo ang enkwentro sa lawak sa video uploader nga si Ginward Magat. Sa video, makita ang Ilaga nga misulay pag-atake sa Alimango sa makadaghang higayon. Hinuon wala na mahibaw ni Magat ang resulta sa away sa duha. Dihang mikamang ang Ilaga o Alimango ilawom sa iyang higdaanan. Dugang pambalitang espesyal, usa ka 64 years old nga lola nga skateboarder sa Amerika ang opisyal nga gila sa Guinness World Records isip labing karahan nga babaye nga skateboarder sa kompetisyon. Si Judy Oyama, usa ka Asian American na kadaog sa titulo sa World Skate Games sa Italy. Nagsugod siya sa skateboarding kanatong 1973 sa edad nga 14 og usa sa mga unang babaye nga nakalawat og sponsorship bisan pa sa kakulang sa representasyon sa mga babaye. Nadaog niya ang Slalom World Championship
championship sa edad nga 43 og naindak sa Skateboarding Hall of Fame nitong 2018. Ang iyang helmet gikan sa 70s ug 80s ana nakaron sa koleksyon sa Smithsonian Museum. Nitong 2023 nahimo siyang miyembro sa US National Slalom Team og nagpadayon ang pagkakompetansya sa international. Aktibo usab siya sa pagtudlo sa mga batanong skater ug ni serbisyo isip Vice President sa Board Rescue sa ka-charity nga naghatag og skateboards sa mga batanon. Ang iyang istorya o sa inspirasyon nga nagpamatuod nga ang edad dili babag sa pagtuman sa hilig sa usa ka tawo. Katapos ang balitang espesyal, o sa ka-British nga babaye nga maong 12 gulang nga buhi nga tawo sa kalibutan nagsaulog sa iyang 116 nga adlaw na tawhan sa kabalaydang panan sa Surrey. Si Ethel Caterham nga nagpuyo sa balay sa Lightwater nahimong 12 gulang nga tawo nga buhi kanetong Abril pagkahuman sa pagkamatay sa madre sa Brazil nga si Sister Ina Canavaro sa edad nga 116. Natawo siya niadtong August 21, 1909 nga naghimo kaniya nga katapusang buhi nga sakop ni Edward VII. Si King Charles apo sa tuhod ni Edward nagpadala kang Mrs. Caterham og card sa pagsaulog sa iyahang ika-115 nga adlaw na tawhan sa miaging tuig. Ang tigulang nga babaye nga ikaduha nga kabanghuran sa 8 ka mga anak natawo 3 ka tuig sa wala pa ang trahedya sa pagkaunlod sa Titanic. Si Ethel ug ang iyang pamilya mapasalamaton kaayo sa tanan nga mga may padala sa ilang birthday greetings. Si Mrs. Caterham natawo sa Shipton sa Hampshire. Magkabombo mo ka na ang mga balitang espesyal para kaninyo para sa Good Morning Philippines. Kini si Bombo May Declaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!